exercise. Aw 4 pa exercise. O mintoto kaniya. O sa nahadlok siya miingon. Unsa kini Ginoo? Siya miingon kaniya. Ang imong pagampo og mga pagkinos pinsaka aron mahimong tumanan sa tubangan sa Dios. O magsugo ka karon og mga tawo ngadto sa sulbi. O ipatawag ko si imong nga may bansahon nga Pedro. Nga nagpuyo siya uban sa usa ka imong nga tatabas sa panig. Kansang balay anaa sa ubos. Way sa dagat. Siya mag-aasoy kanimo sa nahanglang mong pagkabuhaton. Okay. So si Cornelio matud pa usa ka taong masimbahon uban sa tibok niyang panimalay ug siya mahadlokon sa Dios. Muna yung topic, masimbahon ug mahadlokon. Kunya ingon dito, si Cornelio mahinatagon. Naghatag og daghang limos. Naghatag og tabang. Sulat pod mahinatagon si Cornelio. Ikaduha, og siya mainampuon. Ang pagkamasimbahon, usa ni siya katawo nga mainampuon. Basta tawo masimbahon mainampuon. Ug ang taong mahinadlokon, mahinatagon. Na ang uban dili nila na masabtan ngano nga ang mahadlokon muhatag man. Di ba day pwede mahadlok kadi na lang muhatag. So muna nga atong tanawon kung nganong bati ni Cornelio nga muhatag siya tungod nini ang kadlok. Atong masahon ang Ecclesiastes 5:19. Si Pinukaman. O 19. Ang tagsa-tagsa katao usab gihatagan sa Dios og mga bahandi ug katigayunan. O gihatagan siya og kagahom sa pagkaon gikan niini ug sa pagkuha sa iyang bahin. Ug sa paglipay diha sa iyang buhat kini mao ang hatag sa Dios. So atong tanahon nga dinhi nga ang tagsa-tagsa katao gihatagan sa Dios sa bahandi ug katigayunan. Ug gitagaan siya gahom pagkaon niini ug pagkuha sa iyang bahin. Buti pasabot nga dunay partition ani dunay binhinay. Ang imong bahin ikaw gitugyanan sa bahandi ug katigayunan, ang imo rang bahin kuhaon mo. Ang dili nimo kuhaon. Ang imong bahinan ang Dios. Kay siya may naghatag. Siya man ang agalon. So doon na siya ay bahin. Ang buti pasabot ikaw sa up. Ug ang gipangayo sa Dios matud pa niya, dadon mo ang tibuok nga ikapulo. So, ang imong bahin nimo kuhaon, pero iya sa Dios ihatag mo. Gawa sa ikapulo, doon na pag-iingon nga halad o sakripisyo nga halad. So, dili lang ikapulo, doon na pag-iyoy halad nga imong ihatag, offering. Natay love offering. Sa Biblia, sa daang tugon, doon ay hulagway dito sa offering na ay gitawag dito og halad nga sinunog. Ang halad nga sinunog, ang asong-sulbong sa taas. So, nagrepresentar na siya sa ikapulo. Na ay halad nga gitawag og tinabyog. Og kini siya mao ang gitawag og mga love offering o mga pledge nimo. Halad nga tinabyog. Doon na siya gitawag og halad nga sinunog, halad nga tinabyog, ug halad sa pagtabon sa sala. Buti pasabot pakigdait. Maghatag ka. Murag, doon na ba'y itawag na to o kining butanga mahimong ihatag nimo alang sa kadaitan.